and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rain. Kagipaskila ni Ate Nims College. Lagi, day. Dili magidon ako musugot kay mahal biya kayo ni dinhi. Pero si ate mong gigustugod kay lagi. Nindot ko na ning eskwelahan. Tinuran mo sa day. Can afford naman ka sa Ate Nimo. Mao isulti niya, pero dili na ko isalig niya tanan, uy. Mahal biya nitong kurso nga nursing. Mangita akong paagi anong dili mapugatan sa atin nako. Day, ito diba? Nakisulti Nimo. Ano man? Si Nia ba nga imong uyab? Oo nga na di ay. Doy, ay lukloin ha? Pero gusto lang yun akong ipahiba ni mo nga nakita na ko siya kausa. Kasi kuya ka parehas na ako. Unsa? Agboy, naginunta kayo ko kasultiyo ni mo ay. Pero gipanita naman ko na ako. God, ako lang gitanaw imong liho kung nakasulti na bas nili mo. Pero sa kong tanaw, marag, magyot. Unsa? Sorry, Ren. Pero di na rin ako kayang itago ni mo. Bayot ko. Unsa? Nagtuo magug kong naglibog lang ko sa akong pagkatao. Pero dili. Ang tinuod, dugil akong ingunani o indinaya lang giday ko. O gigamit lang ko nimo? Rain, gimahal ta ka. Tanan akong gipakita nimo sa una. Tinuod to, pero lahi lang yun akong kalipay. Nila. Mong, I'm sorry. Karon nga naibaw na ka. Kalimtin lang ko. Makakita kag lalaki nga deserve kini mo. Nila. Hilakay mo to ni mo. Ay, tagal pa kay laki, oy. Di angay mag-uol. Kani, tayo na in regards ni mo. Pero duda, kumurog. Isa ka ganahan na to. Unsa? Paglagot magod ka niyo, kaya bugiro niya. Kuhaan ka ng ni chika sa kanako nga gibuli ka niya sa una o potot. Si Marky ba? Samot nga dili ko mainteresado. Nandang ko. Sige lang, nakamay nagdahan. Ay, ano kilak-kilak mo eh? Iba dati mong beauty. Ray, sige na. Please. Sagot na ba nga mag-dinner ta? Gahi ako ni mo, Marky. Di lagi ko. Please. Kay ba akong trip lang ni imo nako? Nalasa mo'y plano si mong barkada mong ako'y gitripan ni mo ron? Rain, promise. Nimura ko makafeel og ingon ani. Unta tagan ko mag-chance. Marky. So, mabigay na gud ka. Grabe sa term nga mo bigay ha. Basta kay kagbaba yut. Nakauna-una lang. Wa may nilad pang hatagan ako siya chance, diba? Sa akong tanaw, sincere man sad siya.
Usa pa, wala sad ko'y uyab. Dili man siguro dautan kung mo-entertain ko glain, diba? Kami ka dyan. Pero, girl, takas ni noon. Ginana ka ni Marky, no? Secret. Ay, ganan. Kamara ka ng sikreto na ko. Ay, kog sa mukha, B. Magandam na ko. Magkita pa mi ron. Pwes na bangan, di ka. Aram mo, gapak ka. Saan naman ni Smarky? Wa pa siya maabot. O, lagi. Nakasiguro kong mubigay na si Ray na ko ron. Basta, payag mo na ako, ha? Basta, sugto na ko ni Ray ko ron. Marky? Rain? Kanina na ka? O sibot, ipasabot sa ko na dungog. Rain, paminawan ako. Nasayop ka. Nasayop po sa ko na dungog. Nagipustaan ko ninyo. Daan pa ko. Daan pag ikong tripra ni ninyo ang tanan. O ako nga gaga nito, osad. Rain, paminawas ako. Ayaw na pakita pa na ako. Makitaan ko lang na markiha sa inyong eskwelahan, makatilaw gito niya na siya nako. Ayaw na kipakigistorya na tawhana, ha? Likayi gina siya. Rain, please. Unsa naman sad? Paminawaw na ako. Para unsa? Para laing bakak na sa tang mugawasan ng bakba ni mo? Rain, sorry. Gipasaylo na ti ka, Marky. Ayaw na lang kong sa mukha pa. Please lang. Dali, aras panahon, no? Happy na graduate sa college na. Magka-happy yun, oy. Lagi, dali agad kayong dagan sa panahon. Bitaw! Ang yan, araw kayo na dungga niya. Mag-very party daw tao na ito mag-graduate. Mutukan ta na, oh! Oh, sige ba? Okay ra gyud. Oh, day. Una lang panimo, ha? Say mo una. Dili ka madungan ako uli. Dili. Nakaikal ako yugon. Manuray ni. Unsa? Manuroy, kagabi na aron. Ay, basta, oy. Ako na lang bunto. Ano mo ko? Ay, palabi, ho. Pagbilid sa mong kagalingon para ulitin mo. Sige, tanak mo. Unsa? Ay, iso to'y naglakaw ay. Ay, mapauli na sad ko eh. Kaya di na mada. Medyo lipong nasad ko. Rain, ihatod na ka. Marky? Naaday ka? O, malagi ko makakita ni mo ganyan sa party. Ito nga ako, pero late ako nabot. Mao ba?
Hayaw na lang, magtaksir ako. Gabiin na kay. Delikado kay para nimo nga muli nga ikaw rong usa. Nya. Kung naanap gini mo sa loob. O sa may kalahian ko, mauban ko nimo. Murag mas delikado kung magganit tingali. Mau salamat na lang. Rain, nahibaw kong naglagot ka po nga nako sa kong nabuhat sa una. Pero, that was 2 years ago. Na-realize na ko unsa ko kasalbahis that time, knowing nga gikan pag ka nga broken-hearted ato. Unya, gipon ng pagin ako. Maayo kinibaw ka. O gabi na mo, grabe nga konsensya to eh. Ma'am, sige na. Ihatod na taga. Nga may hunong ta. Rain, gusto lang ko masayod ka nga hangtod ka ron. Gusto paghapon ka. Buwang kay ko itong panahon na, Rain. Inapada ako sa kong mga barkada. Ang tinuod. Doon lagi ko'y gibati ato para nimo. Pero nitalaw na ko. Nahadlo ko. Di ko sigurado kung unsay ako na feel nimo. Pero sa dihang gili kaya na ko ni mugsugod. Wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Gusto na kong magtarong aron mubalik lang imong pagtagan ako. Marky, Mahal ta ka. Mahal ti ka, ok. Bugok ko. Marky. Rain, please. Give me another chance. Giyakan ko ni mo. Marky. Unsa? Kamu na ni Marky? Ti, Human siya ang gibuhat ni mo? basin pa di kong tinuod yun nga nag-usab na siya. Maunang dali kay ka masakitan. Tungod kay humok kay kag ilong. Dali kay ka mada. Ti, Aka na kay gisudlan man na ni mo. Ayaw bigit pagilak-hilak ha kung pasakitan na sa ganang tawhana. ate, Andam kong mamawi ni mo. O ipamatuon akong ati ni mo nga nag-usap na ko. salamat Marky. Saan ako, Rain? Di, nagiti ka pasakitan pa. Tungod kay mahakit ka. Salamat Marky. Mahal sa tika. Is this love? Feeling restless inside, wanting you to always be by my side. I don't even want you out of my sight. Bully na ko sa una, pero bana na nako karon. 2 years after me ni-graduate sa college, nag-propose si Marky na ako. Karon, minyo na mi, og may duha ka mga anak. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN.